Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan. Unya kuhaon sa pari ang basket nga gisudlan sa unang abot ug ibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. Ug kini maoy inyong isulti atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga-Aramea ug naglaag-laag siya. Miadto siya sa Ehipto ug mipuyo didto sa jutay pa ang iyang katawhan. Ug didto misanay siya og nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon ug gipakaulawan nila. Ila kaming giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo, ang Dios sa among katigulangan, ug gidungog niya ang among mga pag-ampo, ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo ginamit ang iyang gahom ug makalilisa nga mga buhat, mga ilhanan ug mga milagro. Ug gidala kami niya niining dapita ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako o Ginoo. Unya ibutang kini atubangan sa Ginoo ug simbaha siya. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa, ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayod, gimatarong kita sa Dios. Ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudyo ug sa dili Hudyo. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Niining panahona wala mo kaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, kun anak ka sa Dios, himuag pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tawo sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan siya, kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot.